unsay nakapugong nimo. Ikapoy na ka, kulang imong tulog, wa na kay kusog. Hastang bisihan nimo, wa na kay panahon, wa na kay oras, Wala kay kwarta, way pangpuhunan, walay kaila, walay tabang nga masahigan. Mao ba na? Mao ba na'y nakapugong kanimo? O ang mismong nakapugong kanimo walay lain? Oo, walay lain kundi ikaw. Kay lagi ikaw ang bida sa istorya sa imong kinabuhi. nga wala og tuo ang problema o grabe nga kamalasan ang imong nasinatian. Excuses sounds best to the person who's making them wrong. You always feel sorry for yourself. Undangin na ng kaluoy nimo sa imong kaugalingon. Kay lagi daw nagtakop ka sa dysfunctional nga pamilya, o kay lagi daw wala kay talento, Dili ka maayo, alanganin ang imong utok. Dili kahit suraan, dili nimo kaya. Diha na lang ba kataman? Imo na lang bang pasagdan nga mahimong kamatuoran? Ang honghong sa negatibong panabot nga wala na kay maabot. Ug ang tanan nga imong gitinguha nga maayo sa imong kinabuhi. Sa pangandoy na lang taman. sa pangandoy na lang taman. Pangandoy na lang taman. The secret of getting ahead is to getting started. Ug ang dakong pangutana is kung kangus ka magsugod. Nga when every time nagsugod kag kapot sa imong pangandoy, mismo ang mga tao nga nasa imong palibot mao'y numero 1 nga mapugong sa imuha. Ayaw katingala kung ikaw giinitan sa imong katrabaho sa opisina. Wala pa day kanaanad nga mismo imong pamilya ug imong mga kaparyentihan di man gihalos ka suporta sa imuha. Ay sa pagkatinuod, pagsultihan ko ikaw na kung kinsa pa tong mga tao nga imong Expect nga motabang sa imuha, sila ang wala sa oras nga ikaw manginahanglan. ug sa pinabali ang kamatuoran mao kini. Na kung kinsa pa tong wala nimo gi-expect ug never nimo gi-imagine nga mutabang sa imuha, Mao pa hinoy na sa oras nga ikaw nanginahanglan. Pero bisan naman lang unta, moral nga suporta, dili man lang nila malimos sa ato ka. grabe ka negatibo ning daotan nga kalibutan. Nga sa dihang mag-share ka sa kung unsa ka positibo, Ang imong mga panglantaw ug pangandoy sa kinabuhi, walay maminaw nimo. And most of the times, tawad ka, i-judge ka, ma-misunderstood ka. Ug kung hangtod karon, ikaw nagpaabot nga moabot ang panahon. Atong mga way bilib, mudaig na kanimo. Ug kung nanghandom man ugali ka nga makadungog na kag maayo sa Gikan sa mga tao, naghihimo ng pulutan ang sigit pang daot nimo. Adisir pa ka magsugod, masusama ka sa usa ka mag-uuma nga nahisulat sa basahon sa kaalam, nga nagpaabot sa perpekto nga panahon, adisir pa magtanom. nga imbis kaysa mag-focus ka sa ilang opinyon sa imo, ug instead nga sa mag-focus ka sa kung unsang ilang hunahunaon sa imo, Please, ask yourself, unsa imong gusto? who do you want to become? Tubagan ang pangutana. unsa nga kaugmaon ang imong gusto. Para kang kinsa para asa. Kaya ang pinaka-importante sa dihang magsugod ka, Kasayod ka kung ngano.